Higala maayong hapon, ani ana ang atoang 3 o'clock news break ni Sibihang DXME FM o kini ang inyuhang tigbalita. LG Iman Aninayon. Misaka ang ihap sa mga namalit ug mga sakyanang de-kuryente o electric vehicles sumala sa Chamber of Automotive Manufacturers of the Philippines Incorporated kun Kampi ug Truck Manufacturers Association kun TMA. Misaka og 67% ang ihap sa mga nakapalit og electrified vehicles gikan sa 3,416 ka units ni adtong milabay nga tuig. Misaka kini ngadto sa 5,701 ka units sa unang duha ka bulan sa tuig 2026. Ang battery electric vehicles misaka og 77%, samtang ang plug-in hybrid electric vehicles misaka og 1,083%. Misaka usab ang ihap sa mga namalit og hybrid electric vehicles kun HEV og 50%. Nagtuo ang grupo nga tungod sa kasamtangang kagubot sa tungang sidlakanan, posible nga musaka pa ang ihap sa mga mamalit og electric vehicles.